Ang tuktok ko na buntag, daghan mo ganito pang-spray. Tuktok ko na mang lupad. Oh. Wala natin nakita, pero kininaagin ni siya tagsang nabilin. Oh, wala gini gani. Muna i-sprayhan ka na buntag atong gi-mix nga mga kuan, suka o padara guys oh. Muna yung manapang puti. Kini. Muna siyang puti, muna white flies. Mura siyang nalanay sa wata ka balag kung siya naglanay, sili ba, dishwashing ba, o suka, o mantika ba, nipilit yung mantika, te, kay itong mantika. O, na nilupad kag sa guys, o, marag duha, tulo. Ika tula. O, nara, nilupad sika sa agid siya mahurot. O, kini mo ni siya, muning white flies, kining puti, muna siya, o. Di siya 100% nga makuha, pero gamay lagi siya. Di pareha nang di siya mag-spray ka og insecticide nga synthetic, magkadugay, magkadaghan hinuon. Mara to, nakita niyo resulta nga gamay na yung nabilin. Punuan natin yung tuktok na ibigay ng lupad. Muna yung putong buhat to, basta mo daghan naging manap nga white flies nga di na makontrol sa insectic nga mga insecticide. Naman ang lupad pero pipila na lang. Di pareha tong pa ma-spray ganiha nga pati yung naghan nag-atbog. Kinangin ani. Og namoy time, anyo ling kuhaon kay paingon po sa ka laya. Agak lagi ha. Parang ang usapong bunga di kayo siya sa lipod inig pang-spray ninyo. Maura to guys. Maot ni sunon.